Na nga biyos ang atong gamiton karon. Salamat Lord sa Yay! Okay, but medyo na challenge kay Loy kay labi oh. Nailisan na among sakyanan og Mirage. Alright. Yay! Like mountain. Sige. Ano yan? Saan na magkao? Dawa sa balay. Basta sa imong video nila. Merry Christmas! Good morning guys! So, happy December 23. So, today is mag-adto mi sa Maapag sa Valencia. Ready na ang among magamit, no? Magamit. Magkuha lang ko karon og kanang car sa kuan kay garentan ni car. Update sa amo ang environment diri so nanay balay diri gitukod. Pastor ang tagiya so. Guys, diyan na ta diri sa Ricats sa Carental, na diri sa tindahan. So kana nga biyos ang atong gamiton karon. Mo biyahe na ta for Bukidnon. So ibili lang nako si BB Honda diri. So let's go. Iyon mga guys, we're leaving now to Valencia, Bukidnon, Maapag. Ready? Are you ready, baby? So let's pray me. Ikaw mag-pray me. Our Heavenly Father, Lord, we thank you for this day, Lord. Salamat sa dahil na sa grasya sa kinabuhi na i-provide sa tago sa kanamo, Lord God. Salamat, Lord, sa peaceful na pagtulog, Lord, sa paggabi, Lord God. Umayngam ng Lord sa protection, Lord, sa mga dautan, Lord God. Lord, sa among pagbiyahe karon, Lord God, ang pangayunan imong protection, Lord, na sa kanunay, Lord, ang paminggihan, Lord, kaya inuwi mining, Lord, sa mga dautan, Lord, especially sa among pagbiyahe, Lord, nga makaabot sa Valencia, Lord, na safe and sound. Thank you for everything, Lord God. Among ibalik, Lord, ang napasulang ako kumaya. In Jesus' name we pray. Thank you. Let's take a picture. Yay! Yay! Okay, ba diya? Alright. Kuya, okay na kada kuya. Ang magulang kuya. Guys, napamitaon diri sa Kugon. Medyo na challenge kaya ang atong aircon sa sakyanan ang buga niya init. So plano na amo sa ning ihapit dito sa kanang sa Michelle amo ipa-check kay Loy kasi lablab og panigot og mayo so gi-open na lang namo ang window kay init jud ang aircon. So nanawag ni Stagia matod pa ugnaw daw ni ang nagamit ani last time. Sundan namo siguro na ay kuan na problema sa amo pag ipa-check karon. So sa na oras alas 11 na wa kami ka diya sa Cagayan. Traffic yung kayo guys. Unang sa shopping na lang. Ate pag video dati ako kadang sa madalan te mabinting oh. Hoy kay labi oh. Ano naligo lab. Biya alal. Biya. Dito eh. Guys, among ipa-check diri ang aircon diri sa JR Borja. Kaya di gud magwanta. Tigil nita. Check na to. Dito may electric pan niya.
Abog na ito dito. Lunch kami dito sa McDo. Di ata kay para dali ka itong kitaan sa kuan. Niya okay na si ma'am? Yung istoryahan? Ma'am, nakoy kulang sa Leonon dire. Dili ka to lang. Maybe. Gutom ka love? Gutom ka tao dyan. Are you hungry? Okay, lugi naman sa time. Ay, nunulog kay mag-iaway. Hello guys, so karon pa gyud naka human na mi o kuan no, nag-lunch mi sa McDo dayon. Kanang nailisan na among sakyanan og Mirage. No, kani among gigamit karon kay ang BIOS lagi say daot sa yang aircon. So at least karon komportable na mi nga mag biyahe, no? Then bugnaw na ang aircon so far. Ha? Yun. Yan, nawa. Yaw-yaw pa sila duha. Sama na. Saan nagpiyan? Kato nang nagdawat so niya. So yun mga kwan, alauna na gyud mi nakakuha, naka biyahe padung Valencia. So okay lang. So update. Kuan, traffic yun diri sa Gusa oh. Nampun sila hapit-hapitan, try lang na mo hapit. Alright. See you. See you. Love you, see you. See you later. See you later. Okay na mo dang duha diha sa likod? Bugnaw na? Ikaw kuya? Lumilom na. Sige. Patis ganiha, pero timi murami gibartolina, pero karon at least okay na. Alright. Let's go. Ting. Okay ang panahon na isang panahon. Na nahipos ng kuha ni Grina. Katong para mag. Yay! Pala na dahil ganito na dito sa Ihatag na nila ba kay? Right.
Yeah, namin sa paypay. Mingi sa amin, yung makaon may og sweet corn daw. Paypay. Okay. Kasi. Uy. Nakli. Wala ka na to. Oh, stick by stick. Sige. Pila siya? 25. Diba sa naba naman kay chap sa ulo. Oh, nag-cup na ako. Bakit ka chap? Ito siya, ayun doon. Parang ako nagkuhan. Isa lang dahil nga ka nang gichap. Sa Japon yun. Oh. Ichapon. Dili ka na okay ra na. Okay na. Ang kanila sa biting. Ah, okay. Bibili ko. So guys, dili na lang ni magpa-picture dito kaya biki ka nagtabok-tabok kaya kay sakyanan. Okay ra, are you okay? Ano sa ta? Ay, gutom ko. Yan may labi. Tagpila ni Benjing ko? Lami pa ni kay San Chicheria. Ha? Yay! Nakuha eh. Pustiso ani, ang sarang yung magkaon. Usap? Ito mo na. Eh, buto niya kayo mapustiso mo sa batanggan. Sama. Eh, hawid na ba? Dili, mangut. Ayun na. Pwede mo tulo, tanawa. Tulog eh. Lab, lami, lab. Yan ta guys. Yay! So yummy! Stress kinse. Dala na ito. Ay, Ito siya kadulot si Kasay na siya. We are here in Malaybalay City. Where are you, Labi? Primoso. Where are you now? Malaybalay City. Malaybalay City. Traffic man. Labi? Ano talag? Malaybalay City. Just waffle candy. Waffle candy. Lollipop. Waffle pop. It's a lollipop. It's a lollipop. Oh, what is this? Here is the wow. Ano is it pa? Sa adanaw, musiga o Gano'n na gabi eh. Gani. Up and down. Layo po kayo na basta lakon bro. Up and down. Ganda na siya kung gabi eh, kaya makita ng suka. Wala siya sa gawas, no? Up and Gawas sa balay. Tinugdom mo ba ito? Nagtulod na ni Papsan? Nakita pa rin kayo, naplatan pa yun.
go. Nasa lang, let's go picture. Take a picture. Bakay no more. Number one. No more na na. 13 na na. Oh, there's a camel. Lot of cow labo. Lots of cow. Cow. Yan na, tuloy na ako ng church. Ano ba? Carabao. Oh, cow. Carabao. Then you left without even saying that. I was hurt. Easy to forget yesterday. Hindi dito na balas ba rin? Kaya na magatuig. Ito mas la Jonas, no? Wala ay 2019 pala dire ito nasa mga sales dito kamay. Kaya nung pa kadreya. Oh, there you are. Yes, I like it now. Nice. Itong ganda sa imong video dire. Here we are. Okay. A little bit kuan. Oh, there's a bird. Ang isa ko ba pwede magkuhan sa ko, mag-slice ako. Ang bag na ko. Mag-slice ako pa dyan. Nami diri guys sa monastery sa Malaybalay. Kailangang request na magsuroy diri kay kuan pa daw mga 4 years ago, no? 2019. 5 years ago na. So si baby wala pa tong time na. Here comes baby. You are here in monastery. Naning kamot ta sa kaugmais. So, ta. Now, let's go. Para makakuha na dyan, para makaulit na. Isa. What's that? Bird. Let's go. Nih ate. Oh, careful. Usahal sa amin.
Patula akong cellphone. Sige, kaya kasi magpungan ba? Ay. Ito saan yung iban dito? Kaya na pag-video. Labi, come on. Okay, ako ibutang dito ang sel anong kuan. Yeah. Yeah. Dari tao kanina ang gala. Tama ang labi. Cek. Kada kailang bagtingan daw. Sige anak ta. Kaway-kaway tataran dali. Kali atin. Kali kuya. Nagbabay-babay ba. Merry Christmas ang plan. Sige. Ready, go. Merry Christmas 2025 na po. Happy New Year. Let's go. Let's go natin. We're done. Sorry, Mama. Tara. Hapon. Black one, black berhin. Black kuan. Kaya ligo po yung lisensya.
Direte oh, hagdanan na punte. Kasi diri sa oh. Sada. Kahiyo na kahit kulay si Ardere. Nam siguro kato dito oh. Direte oh. Diri mo ibutang te. Diri mo ibutang kay dito ta. Ang dali me. Sige. Sige te. Lastar diha. Si ate may man sa musip ano. Sige na. Sit na. Blood. Let's go, ulan na. Patagaan pag chance nga maka. Love na. Alright. Yes, thank you. Puro din ako burit sim diri. Ah, silpon. Tigabe na gyud kay nalagpot na gyud yang mais kadugay. Alright, let's go! Malami.